Zacarias 9. Mao kini ang gisulti sa Ginoo. Gitakda ko na ang silot alang sa yuta sa Hadrak ug sa syudad sa Damasco, kay ang mga syudad sa Aram iyaman lakip ang tanang banay sa Israel. Iya usab ang hamat nga kasikpit sa Hadrak, ingon man ang Tiro ug ang Sidon, bisag malamon sila kaayo. Naghimog mga panalipod ang Tiro, nagtigom siyag plata nga sama kadaghan sa abog sa yuta, ug bulawan ingon kadaghan sa lapok sa kadalanan. Apan ang Tiro sakmitan nako sa tanan niyang kabtangan ug itambog ngadto sa dagat, ang iyang bahandi ug lamyon sa kalayo ang Tiro. Ang Askalon ug ang Gaza malisang inikakita nila niini, ug mag-ilaid sila sa kasakit. Mahitabo usab kini sa Ekron, kay mapakyas man ang iyang paglaom. Mawad-an ug hari ang syudad sa Gaza ug wala nay mopuyo sa syudad sa Askalon. Mga mistiso na unyay magpuyo sa Asdod. Og tapuson ko ang garbo sa mga Filistihanon. Dili na sila magkaog karne nga aduna pay dugo, og sa uban pang ginadili nga pagkaon. Pipila sa iyang mga lumulupyo nga mahibilin nga buhi, mahimong akong katawhan og mahimong sama sa usa ka banay sa Juda. Ang mga lumulupyo sa Ekron mahimong akong katawhan sama sa mga Jebosihanon. Magkampo ako sa akong yuta aron mabantayan ko kini, ug wala nay kaaway nga musulong niini. Dili ko natugutan nga may mudaog-daog pa kanila, kay labihan na ang ilang pag-antos. Pagmaya, pag-ayo o katawhan sa Sion, singgit o katawhan sa Jerusalem. Muanha kanimo ang imong hari, muanha nga madaugon og mapaubsanon nga magkabayog asno, sanati sa asno. Ipalayo niya sa Ephraim ang karwahi o kuhaon gikan sa Jerusalem ang mga kabayong igugubat. Balion niya ang mga pana o makigdait siya sa kanasuran. Ang iyang gingharian maglakip sa tanang kadagatan gikan sa suba sa Euphrates ngadto sa tanang suok sa kalibutan. Bahin usab kanimo tungod sa dugo nga giula aron paglig-on sa akong kasabutan uban kanimo. Buhian ko ang imong katawhan nga gipamiha gikan sa mga atabay nga walay tubig. Balik sa imong kota o mga binihag nga wala kabsik paglaom, kay iuli ko kaninyo sa doble ang bahandi nga giilogikan kaninyo. Gibingat ko ang Juda sama sa usa ka pana, o gihimo kong odyong ang Ephraim. Gamiton ko daw usa ka espada ang imong mga anak o Sion, batok sa imong mga anak o Gresya. Mutungha ang Ginoo sa ibabaw sa iyang katawhan o mukilab ang iyang pana daw kilat. Unya patingugon sa Ginoong Dios ang trompeta o musakay siya sa alimpulos gikan sa bagatan. Panalipdan sila sa Ginoo labing gamhanan, og ilang lamyon og tunog-tunuban ang ilang mga kaaway. Maninggit sila sa panggubatan sama sa mga hubog, ug ulaon nila ang dugo sa ilang mga kaaway. Mubanaw kini sama sa dugo sa mananap nga gihalad, nga gibubo diha sa halaran gikan sa panaksan. Niadto unyang adlaw luwason ni Yahweh nga ilang Dios ang iyang katawhan kay sila iya mang mga karnero. Unya sama sa malahas diha sa usa ka korona, mugilak sila diha sa iyang yuta. Pagkatahum-on niya niining sudungon,
tungod sa kadaghag abot sa kaamahan, mahimsog ang mga batan-ong lalaki ug magmaya ang mga batan-ong babaye tungod sa bag-ong bino.